everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Animal! Dili na makontak ang cellphone ni Toro. Wiset! Unsay pasabot na ini. Gibudihan mi ni Toro? Iyang gidagit ang 25 million? Panuway! May mitawag eh. Si Congressman Rodolfo. Hello, Congressman. Usa naman, Colonel Martel. Ay, nagkwarto. Congressman, kining kuwan, nagpaabot pa mi ni Toro nga mao'y nagda sa kwarta. Wa pa mo abot diri sa among nahimutangan. Hangtod ron! Ha? Ang sarap ang rasa. Hapit na ng alas 8 sa kabi eh. Tingnan kitry duranta sa animal kernel. Di na may tabo, Congressman. Kontrolado na to ang tanan. Kung mulubag ang iyang utok, planado na nato ning daan. Makakwarta pa ta, makahatag pagyud. Nako og pasidungog nining planuha. Kay ako naman usab ang musulbad sa kidnapping nga atong gihimo. Oy, ang mahinong danon dili ang imong dungog kernel kundi ang kwarta. Tabangko ka, maniguro ka lagi mo. Dili sa ingon ni anak, Congressman. Priority rin nato ning pangwarta. Ikaduha na ng akong dungog. Lagi? Oo. Basta siguruhan lang yun nga di ni mabulyaso. Dako na kayo ang pagdaw nato sa ransom. Unya mahog lang inoon og way maani, mga tabangko mong dako. Mutawag ko nimo, Congressman. May mga sakop sab kong nagsunod ni Toro. Tawagan ako sila. Bye una, Congressman. Hello, Congressman? Giputulan niya nga mong panagsulti. Tawagan na ako mga sakop nga nagmonitor nila ni Toro. Wiset! Oh, si Toro! Halo, sir! Bangag sa ilong. Paingo na mi diha, sir! Animal ka, Toro! O sa may dahita mo ni mo nga ganina raman ming nagpinaabot ninyo. Dili ka na usap makontak sa pagtawag na ko. May gilikayan ming kadudahan, sir. Amo ni gilipat. Kahit tingaling mga pulis. Animal! Ang ato kadtong mga sakop! Mao ba, sir? Uy, bangag sa ilong. Sorry, sir. Padong na mi diha. Sige, magpaabot me. Ang kwarta ra imong itono na mo, Toro. Ug kanang anak sa insek, ihatod na dito sa area dahil nagpaabot ang imong mga kauban, uban ni Mr. Gutsile. Ang akong bahin, sir. Ipon para na akong kwarta. Mutawag na ko na mo kung ang ayan na bang buhian ninyo, Mr. Gutsile. Maniguro ta, Toro. Okay. Hoy, koy daw, ha? Ayaw gyud hilabti ang kwarta. Nagkasabot ka? Nanuwap ko nyo datang ito ni Daddy, ha? Bangag sa ilong. Paabot lang. Basyo, ihonong. Manang isakyan nila ni sir. Ug iabli ang window ning sakyanan. Utaro. Iabli ang window sa sakyanan. Ang kwarta, Toro. O sir, dawata. Isa lang iyang kita bagog, sir. Dili maklaro kay ngit-ngit. Thank you. Si Daddy! Hain si Daddy! Kami rin mo dani mo sa imong daddy. Larga na, busyo. Tuwa na sila si sir. Okay. Siguruan ninyo nga luwa si Daddy. Ugwa ninyo siya pasakit eh. Ilong! Nahibaw mig unsay among buhaton, ha? Paspas, busyo. Aron mo abot na intas na mutangan. Samahan ining gamay mata. Pidag mahinay kan kuning tawhana. Bangag sa ilong saba!
Kumplito! 25 million pesos. Tawagan ko na ako mga sakop na pulis nga nakapwisto na sa dapit di mahimutang ang insik si Mr. Gutschile. Kao ba mga sakop nito, no? Hello? Piyoto Miyahok, pangindam na mo. Nagpaingon na diha ang mga kidnapper. Kinahanglang why ibilin nilang tanan. That's an order. Understand? Kompleto ang kwarta, Toro. Ihatag ninyo niya ng anak sa insek ang iyang amahan. Nakasamot? Oo, Sir Martel. Ang akong bahin, ang akong usa ka milyon. Ang imong usa ka milyon? Aw, oo. Gikan mong mag-turn over sa insik anang iyang anak diretso sa hideout. Ato na may magpaabot ninyo. Bangag sa ilong. Okay, sir. Pagkapinin niya, ha? Pagkapinan pagyod? Aw, oo. Why problema na? Bye. Bye, sir! Ang turtugok ug bugo nga Toro. Wa siya kalibutan nga planado ng daan ang paglimpyo sa tanan. Ayaw lang niyo, Bogi. Ayaw, Bogi, sa pagsunod. Ang sakyanan. Kagisakyan sa bidawat sa bag. Ang mahinungdanon. Gamailah na to kung kinsa kining mga kidnapper. Sige. Bye na. Kay may tawag sa radyo. Okay. Bye. Base, come in. Base, come in. This is General Dumaging. Over. General Dumaging, sir. Nakita na mo pagbalik o nasudan ang gisakyan at itong may pabalhin kang sani o sakay. Very good. Proceeding ni me. Nunti na gyud ninyo ang ilang gisakyan. Gitawagan na ko ang tanang mobile units. Andam na sila mo back up na to kung unsa man gani ang mahitabo. Kada sa mo, boss, yung giingon nga, nimutangan ni Daddy. Ha? Kanang ban nga na sa unahan nga nagparking daplin sa daan. Bangag sa ilong. Mauna ka na ang naimutangan karon sa imong amahan. Busyo! Ngayon kay kasi mong tingog. Ngimungan, busyo. Nihunong! Nihunong! Kanaog! Nana diha ang imong amahan. Si Daddy, Kanaog na! Larga na, busyo! Moderate ta sa hideout! Hayag! Magahayag sa sakinan nga nag-atubang na to, busyo! Pulis, Toro! Pulis! Uy! Animal! Bangag sa ilong! Larga, busyo! Larga! Buisit! Gipamusilta nila! Larga! Animal! Busyo! Naigo si busyo! Animal! Madasmag kini sa kyanan! Madasmag sa mobile car! Naigo ko! Bangag sa ilong! CR! Unsa? May mga pulis nga may intercept sa mga kidnappers? Kinsa? Og din gikan nga station, Dio. Sir, si Colonel Martelo ang iyong mga sakop, sir. Sila si Colonel Martil. Are you not back on TV, Dad?
Bimilin. Basta itong balita, Dad? Kakon, mahitungod to sa usa ka insik nga gikidnap. Napatay sa mga kapulisan ang mga kidnapper ug naluwas ang insik. Apan patay ang anak niya ni. Ha? Pero usa to gisulti sa newscaster, Dad, nga dunay overkill nga nahitabo. Ug usa tong gisuwat sa screen nga dunay question mark gani? Rub out or shoot out? Dili na mahinungdanon nato. Kung unsa ang detalye atong balita, may palanggingging. Pero Dad, unsa magiklaro ato? Utanaw ko. Gusto ko masali sa detalye atong balita. Gusto na kong mapahuway, Bimelin. Kung mutanaw ka sa TV, ikaw na lang. Excuse me. Rub out or shoot out? Very good, Colonel Martel. Magkita taog mas buntag dito sa rest house. Okay, sir. Pero naglagot ko din eh. Punan pa sa mga reporter nga murkinsa ko mga interview. Doon ay mga speculation nga usa kuno ka rub out ang nahitabo kay doon ay overkill. O dili kuno shoot out sama sa among gipalakaw. Imo na ka ng diskarte, Colonel. Kung saan imo makalusot ka anang problema ha. Ang importante ang kwarta. Basta magkita ta sa rest house ugma sa alas 8 gyud sa buntag. Pagana lang TV, Timandat? Oh, dahil Milen. Grabe ang itabo, ate. Galing talaga ng mga pulis ate, no, ha? Naubos at nahurot ang mga kidnapper. Gitagad ng bala ingon sa balita. Luoy ka ang mga kidnapper, te. Nagkakita ka? Halos dili na maila mahitsura sa upang kidnapper tungod sa mga bala. Mautong diay apogado nga gi-interview nga miingon nga overkill ang nahitabo. Nga dili kuno kini shoot out kun dili rub out. Ha? Ano ba yung hayupa yan? Yung shoot out at rub out, day? Mga ngagat ba yan? Pamaduro! Ha? Nakatuong na ko dinis may lingkuranan dinis basketbulan. Nagdamang ko ni papaturo. May babay siya na ako nga nakalayo. Hangtod nga nagisuyop sa kangit-ngit. Paturo, unsay buot ipasabot ini? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.